kanang naang pagpasabot dito kabahin aning RH law, RH kanang bill pato sa una. Ugay ba kayong panahon nga di bahin kamutan ni nila magkasama. Supak magyudani ang simbahan. Nakuan ko kusog tong kampanya ani sa una kay pati mga katong mga simbahan nga sa mga barangay na matay mga katilibanong pag-ampo nga kipi inana. But ito nilang gisupakan. Bino magkasama sagot man ta ning RHB ay kuan sa kagrupo pod nga abtik nga naglihok dinhi sa Dakbayan sa simbahan Katoliko po ni magkasama si kasamang Silbert nasa linya. Maayong buntag. Okay, maayong buntag. Yep. Maayong buntag kasamang Marty. Sir, akong pahimuslan ng gid po ni nako sir kay panahon din karon nako. Kay nitawag ka. Karon sir nga gi-deklara nga constitutional sa Supreme Court kaning ang atong RH bill. Unsa may kuan ani ron sir kanang move na by move nga gihimo inyong grupo against ani? Saan pa man murag naulahin na no? Okay, sa lagda sa mayong pagka-Pilipino kasamang Marty kanang Supreme Court nato ato ginang tahuron base sa nadunggan nako po sa pamahayag sa mga kalakuan sa atong simbahan ilamang gitahod ang maong desisyon sa atong Supreme Court pero dili bot pasabot nga ang simbahan mo undang na o kampanya tagaw-taw o panudlo sa daan ng iyong gihugtan nga gipanudlo sa simbahan nga dili gyud maayo kanang paggamit og contraception sa pagplano sa pamilya. So ang ako lang nakita aning murag dili maayo ba weather o hangin nga medyo dili gyud ka expect o kanang dakong porsyento ang gobyerno nga motabang ang simbahan yan ang pagpanudlo ana nga okay lang ng contraception no but pasabot bisag balaod na nato atong gitahod pero magpadayon ra gihapon ang simbahan nga manudlo gyud nga kung mahimo ayaw gyud mo anang gamit anang contraception kay supak yun sa atong pagtuong moral. So maingon tang pagkapamulong nga igsuong Marty o kasamang Marty nga dili pud ka expect ang gobyerno nga supportive sa tanang provision diya sa RH law. Dito murag broad ba gyud kaayo. Yeah, okay. Dili lang nako isa-isa diri pag-ayo kay naman akong puning gisgutan sa akong programa ni adto kasamang Marty. Noon siya mga hinungdan, mga biblical reasons, tanang mga rason niya naaman po yung mga ideya ani nga lahi po ang ubang pong mga religion niya kay ang atong balaod nagrespeto man po sa mga nagkadaiyang religion so subiit na lang gyud ani no so mao lang na kasamang kanang Marty nga kining saludo nato o pagrespeto sa desisyon sa Supreme Court ang ako lang nahibawan jud sa mga kadaguan nga atong irespeto pero dili mag-expect pod ang gobyerno nga mohunong og tagaw-taw ang mga pari sa pagpanudlo nga supak gyud sa atong pagtuo kanang paggamit og contraception sa pagplano sa pamilya. So naay laing pamaagi, no? Dili lang na no. O sanya na kanang chastity, no? Principle, modesty, no? Ana nga di lang nato himuon ba ang atong usa nga murag para kana lang kuan unsay makuhang sana kalipay anang pakikilawas no dili mantigo pud ta mo pugong kung gikinahanglan sa panahon dili lang kay tira pasagad kana lang kasamang Marty daghang salamat sad salamat matalinong talakayan diretsahan straight to the point. Salamat Sir Silbert sa imong opinion kabahin sa RH law sa nakuha naman gideklarang constitutional mga kasama. Di gid pod babasol pro-life ba yan? Ang simbahan Katoliko unang-una supak yun sila anak sa una pa
una pa magkasama. Kay kuan mong good pod. Ang naming RH panisya ka ng naan sa karon magkasama karon pa sa kasamtangan dili pa maistorya sa Malacañang unsa ang mamahimo nga sunod nga lakak sa gobyerno magkasama human nga magdesisyon ang Supreme Court kung SC magkasama nga konstitusyonal o ang reproductive health law gawas sa katong pila ka mga provision ni nga ilang gi-reject mga kasama. Atong hibaw-an nga gingos nga ni ato sa katagag pagtaga ni balik si kasamang Shilbert mga kasamang Shilbert. Okay, paselo sa mga Marty. Okay ra. O, nalang ko'y sumpay, masipot sa imong luwatan pamayag. O, nag-aiskot ka kaganina nga supak ang mga religious group, no? But, to be fair, no? Sa uban po, dili po tanan religious group nga supak kay sa akong nahibawan itong mga igsuong Iglesia ni Cristo o pipila ka mga protestante po nga mga grupo okay ra po sila, no? Sama sa kanagaling Anglican church sa protestante kay nausub man na nila ni atong 1930, no? Na sila gi-allow ba ilang giusub. So na po sila mga rason mo na nga usapod sa ibati nga kalisod sa atong simbahang Katoliko nga mo daog yun, no? Kay dili man gud pud tanang mga religion nga Kristiyano ang niuyon sa interpretasyong moral sa Katoliko. Sabot pasabot na apoy mga religious group nga supak sa baruganang Katoliko. So gitan-aw po na sa atong gobyerno siguro. So nakakuha po sila strength, no? Sa pananglit sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo. So mo na ang gikalisod po sa atong simbahan. So gitahod po na nato kay naman tay freedom. Pero sa ako na laging giingon nga ang Katoliko sa iyang mga pagtulunan, mga doktrina, labi na sa mga dogma, dili yun na niya pwede uspon. Basta pagtuo mo na nato sa Dios. So mo na dili mausog dayon kadtong giskutan nimo nga family planning at ora pong ibalik diri pagpaklaro nga ang simbahang Katoliko dili supak anang family planning. Atong kuan natural na pamaagi. So family planning gituhuan sa atong pagtuo nga nahiuyon. Kay nga nani magudig song Mardi dili ko mo family planning tanan puro susto kay na mangoy pamaagi sa tao so pagplano nga bisan pag unsao na to og kwenta dili gyud maayo, no? Pares ra sa ning panginabuhi ba, dili tanang panginabuhi sakto, no? Pares anang panulis panginabuhi mong grona panginabuhi sa uban prostitution panginabuhi mong kuno gyapon na pero sa mata sa atong pagtuo supak yun na kinana pod nga ang family planning ang Katoliko katudlo mag family planning pero sa katong nasubay sa atong pagtuo. Di lang nako ikuan ang mga mechanics anak kay sa akong programa ako naman puning napadayaging Song Mardi. Kung gusto sila atong mga listener og detalye ani, pwede ra ko nila makontak po diya sa akong programa. Kana lang igsuong Mardi. Salamat. Kasamang Mardi, daghang salamat. Salamat.